Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga episode, mauni ang Mo'y sumpay sa ihangyo atong unya drama. kunimo, Glena. Ha? Unsa ka na? Gusto kong magtagbaw unya ug pahimos pagkababay ni Aliyah. Una ko siya patya bangag sa ilong. Oh, Major Gaspar. Naibaw ko nga dili ka makabalibad na ko, Glena. Dili ba? Kinsa masab ko aron mo supak nimo? Dili ba nga kontra man kaayo nimo nang supakon ka? Sa unsay imong gusto? Salamat, Glena. Magkamao ka yun nga muyon-uyon sa akong mga desisyon. Kontento ra gid kaayo ko sa akong papel sa imong kinabuhi, Major Gaspar. Wa ko'y angay nga ikareklamo. At least, nakita na ako nga kamao kang muhatag sa imong respeto. Tuwa na siya. Wa ko'y paki bisag unsa pa ang buhaton mo, Major Gaspar. Gibutang ko lang sa lugar ang kung unsa may akong papel sa imong kinabuhi. Pahungawanan ra ko nimo. Hello, Glena. Jack, importante ka ining akong tuyo. Ha? Bahin sa unsa? Paminaw. Sultihan ko ikaw sa giplano ni Major Gaspar. Batok kanila ni Miss Aliyah ug sa katabang niini. Unsa? Palihog. Kunta ka si Misael ug paibaw abahin ini. Paminaw bin Jack. Oh. Hello? Niya pa ko. Naminaw ko ni mo, Glena. Sortihin ko palikod. Kinuo ko. Salamat sa gifeed ni mo na kong info, Binjak. Misael, gikansap kang Glena ka ng maong kasayuran o gifade niya nga rin ako. Kung kung sa'y buti pasabot ng iyang game mo. Ha, Binjak? Misael, palihog lang. Dilig karon ang panahon aron tuki-unta ka ng mga butang ha. Okay. Salamat, Binjak. Bye. Lisod paghihapon kang pasiluon, Glena. Ang imong pagpatay sa buutan nga si General Mart. Oy, usa ka matang sa pagluib nga kinahanglan bayaran mo usab og kinabuhi. Kagaw ka, Glena. Di na ginahan ko mahimutang nga nagkunahon na sa gipahibaw ni Binjak da. Dili ko gusto may daotang mahitabo kanila ni Aliyah o ni nang Butchang. Wara pa dinisi ng butsyang. Asa man di siya? Nananghid nga mo simba. Unsa? Kinuo ko. Nahibaw ka nga delikado, di ba? Hala, wa man ka na mo santop sa kung huna-huna sa diyang nananghid siya na nga mulakaw, uy. Asa man kuno siya nga simbahan mo adto? Nahibaw ka ba? Dudong driver! Diretso ramang palihog anang kalsadaha kay napa ko'y paliton sa butika sa unahan ini. Ay, pastilan! Nabalaka na sa tukaron sa Inday Aliyah nga. Dugay ko nakauli sa balay. Dodong driver! Hunong una dihaan ang butika ha kay nako'y paliton. Palihog lamang, Dodong! Ay, siyalan magkinindribira nga wala man lang manumbaling na ako ha. Ana to, ana! Alam, misaylo na kita sa akong suki nga butika! Dito ra! Puro magyawa! Naunsa ka, oy! Mayong pagkasiyat di mo sa akong laan. Tutuki ko. Hala? Itangtang ko na ang akong gaw nga gipayong-yung. Hala! Major Gaspar! Hanugon, gadili di mo kauban si Aliyah, nga anak ni anhing General Mart Uknes. Oh, hala! Kung wala ako masayop, ikaw kini Major Gaspar! Bangag sa ilong
pagkadaghan gini ay og paagi kung saon sa paglitag ang dakpunon. Hala, kanusa ko na ko nahimong wanted sa balaod, sir. Wala man ako'y nahimong sana. Ang tanan nga duol kang Misael, akong kaaway. Ikaw og si Aliyah, nga anak ni anhing General Mart, pamatyo na ko. Hangtod nga buhilak og dugo ang skwadro bangang sa ilong. Lagi. Pasagdi siya. Lagi na po sod sa gibutangan taniyang lawak. Kay unya rako siya hukman sa kamatayon, Madsyo. Lagi. Siringo. Pariya. Kay ipauli ko kaniya ang taxi sa higala na kong operator. Lagi. Madsyo! Stoy! Uwato na. Sige na. Unsang orasan lakaw? Ang taning orasas kagabion. O paghapon mauli sinambot siyang Misael. Ayaw palagi si mong kagol. Katingalig sa bakong maunsa ng atong anak na nasi mong sabakan. Sinambot siyang. Tingalig may lampos ang kaaway sa mga plano ni Ini. Aliyah. Nambot siyang. Para sa sod. Kay tunog na kay din hiyo. Tunog kay hangin din sa gawas. Tara. Hello, may buntag, Misael. Dili mayo ang kabuntagon alang nga namo din ni Aliyah, Binjak. Unsa ay buto mo ipasabot? Ang katapang ni Aliyah nga sinampot siyang wala mauli kagahapon. Human nga milakaw kay nananggit nga musimba. My God! Di pa nagpasidaan ko ng mong daan human ko tawag giniglina bahin sa giplano ni Major Gaspar. Wahin na siya diyan ni uli ko o gisultihan ni Aliyah. Kay nakalakaw na sinambot siyang. Huwag ka ba magsusi posibleng dapit nga mahimo niyang atuan? Wa siya kaliwat din sa syudad. Sultihan ko sa glina bahin ini. Ayaw na. Kay wa siya katabang. Misael. Hinanib sa sindikato o dili ko niya mahimong isuod niya sa iyang pulsa, Binjak. Palihog lang yung pagsultik sa mani anak, Misael. Traidor si Glina. Kipatay niya ang tao nga tautangan niya umayong kabupaton. Misael ilawom siya kasing-kasing. Nagdugo kinitimaan nga dako gid unta siyang supak. Apa na pugos lang siya kay gikinahanglan sa gayon. Naibaw ko nga imo siyang gipanalipdan. Gipadayag ko lang ang pikaside nga unta ang nga di mo masabtan. Bot ba ni mong palutahon? Nga collateral damage sa pagkamatay ni Shermart sa mga kamot ni Glina. Mo kini tinuod. Usa ka sakripisyo aron pagkuha silang pagsalig kang Glina. Nagkailagay ko ni Glina. Mas nagkaila ko sa babay nga sukat pa kaniadto. Akong gimahal. Giisip kong kaaway si Glina. Ayaw pabutang iisipon tasab kang kaaway, Misael. Binjak. Kamu o kami si Glina, usra ang kiisip na itong higpit ka kaaway. O ka na mao ang kagaw na si Major Luisito Gaspar. Nagpaminaw raman ko nimo. Samtang nakigsulti niya sa cellphone, Binjak. Glina. Hangtod karon. Guilty paghapon ko sa akong paghunos sa kinabuhi ni General Mark Oknis. Isabtan ko ikaw. Tingali. Bugtong ako lang ang binuhat na nagkasabot kung gano'ng gihimo ni mo gato. Tungod kay ikaw lang ang bugtong nagmahal na kong tinuuray, Binjak. Kaniadtog karon. Ako ang Binjak nga dahigog man mo. Ug hangtod sa hangtod ako paghihapon ang andam sa kanunay nga higugmaon ka. Bisag mga hulugan pa kini sa kong kamatayon. Binjak. Glina. Major Gaspar, nga do bang ingon man ni ana nimong tinanawan? Glina, diin ka magyuday gikan, ha? Major, unsagod ka ng pangutana. Dili ko gusto nga magmatalang og buntag. Maong paghubo kay sutaon ko ugwa kabagyod maghimo og milagro. Uban sa laing laki, Glina. Paghubo bangag sa ilong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode.
Bye-bye!